Okay guys, for today's video, nademi karon sa among bukid. So guys, maglaroy-laroy sa ako sa among bukid. Agay, ray, agay, biskat. Ang kamot pa jog, li. Kamot pa jog kog li. Wala lang, ano. So guys, maglibot-libot ko diri sa among kabukiran. Sa among bukid. So, adto ko diri sa balay sa akong pamangkin. Nga said so, well, akong duawon diri ang iyang padyag. Guys, dari ang paya guys. Cute kayo no. Yato ra ang mo. Ako kayo tingog kung ba na maritis kayo. Sino to? Saba kayo sila no. So dire kunin payag sa ako ang pamangkin. Pag kanindot dire pita. Pasensya na mo ha, pagaw jud ko pagaw. Padulong. May mga kalubihan. Ito, sa kunin pag umangkon. So, plano tam saka ta dito sa taas guys. Saka ta sa taas kay tanaw ta sa to ang kalbasa. Uy, ano ko? Muna yung mga kuan dire oh. Kinuprasan niya. Flex ko lang. Uy, kasaka ka kuan eh. Di ka kumaligid. Sing may pa siguro magtiniil lang ko no. Ito ka o sa may kalbasaan. Asa gani ko agi? Dani. Diha ka magagiin na may signal nga to padulong. Wala mapuna ko gidala kong cellphone nga na-signal. Ay lang gani pag chinilas, dai butas dire oh. Ayaw, magtiniil lang ko. Balag sakit. Guys. Magtiniil ko guys. Agay! Ano ko kasakit? Magyudi ay oy. Guys, magtiniil ko. Look at my feet. Feet. Talangan. Pinlan eh. Magtiniil ko guys. Kaya dili pwede kong mag-chinilas ka slide ko. Ay, nako. Nakayuta. Pero bakilid. Banglid. Buangan eh. Nasuk-suk na ko. Agay! Sus, my goodness. Bit yun ego ako ang kalimutaw. Putol naman dahil rin gunitanan diri oy. Kapuya. Ay, purya ligid. O mga bisul. Bit. Guanta. Kaya nga nung mukat-kat. Lisura. Gunit pa tayong cellphone. Laning kamot. Laning kamot. Okay, daganas kapayas. Ay!
Iskat. Ay, salamat. Nabutagi ko diri. Ay, ilis kag ilong. Dito guys. Lingkod sa kwa. Lingkod sa kwa ning bato. Okay. Ay, naanak ko sa taas guys. Bundok. Papaya guys, oh. Papaya. Tapos akong ulo dapit. Grabe kadako sa bunga sa papaya. Dulbe ani. Daghan nagluto eh. Uy, daghan nagluto sa papaya, uy. Ano pod, papaya na pod. Daghan nagluto. Ayan eh, mong bukid. Bangilid. Sa padulong na miskalbasan. Ay, pawis ako. Kita ko na kayong bunga. Tara guys, among kalbasaan guys, oh. Hindi lang ko kasum. So, madawal ta dito guys. Nagkapayas, uy. Hindi ko dapit sa ubos. Ay, ay. My God. Taga maginiron ba? Ay, buwis buhay maning bukiran ni, uy. Ay, nako. Ay, nako, kabuwis buhay. Kamang puntaan yung style ni, uy. Pamanian eh. Kaabot, ikus kalbasaan. Ay. Jara jud kabot aja ko sa kalbasan guys. Kakita na jud ko bunga guys. Guys. Ang bunga sa kalbasa. Tuloy akong pag-umangkon akong gipatanom ani. Ano to? Oh, kini di lang ako. Kay hait oi. Okay. Uy. Nakuha guys. Agoy. Magay, kabug atabang. Murag 5 kilo. Okay, bigas. Tapi dito sa taas. Pati naghanap bunga guys. Ay, ginawa ko. Kita na kumayang. O dito sa ibabaw guys, puro na kalbasa guys. Bahala lang kamuritsing. Mana puro na kalbasaan. Tagang kay bunga dito sa ibabaw. Okay guys, diri kamo lang sa ni guys kay tinang inita. Mo dito Kapoy kay tungas pa kudto sa taas. Babaw na hapit na may abot sa langit. Ipatuwad lang na akong cellphone kay naglisod ko. Manay ubos. Okay guys, malang sa to guys kay kung cellphone dili mabak wag gani front cam mag front cam radyo na. Okay, thank you for watching. Selfie sa kalbasa. Ani
Muna yung mga tanom na mo sa bukid produkto. Thank you for watching.